Ngayong gabi, tanan, nanapod kita sa light them with my word, ang sinimana nga pagpambit sa kinabuhi sa layo. Ang ato ang Ebanghelyo karon kinudto kang Lucas Kapitulo 13, versikulo 22 hangtod sa 30. So brothers and sisters, kanini ang ato ang gospel o Ebanghelyo naghisgot og kanang kuan huot nga kanana ang pertahan. So, unsa may kalabutan ini sa gingharian sa langit. Ang istorya ni Jesus, parte ini ang pertahan, nagpasabot na kung dili ikaw abrihan, no? Labi na manuktok ka human nimo, isulayan nimo nga minatas ikaw sa pikod kayo na pertahan. Ya, dili pa ikaw abrihan. Maybe na naay imuhang atraso sa imuhang kanana ang tag-iya sa panimalay, no? O so dapat man lang na wala kayo na ilabot. So mo niya siya brothers and sisters ang atong pag-isgutan na unsa pa gyud kahulugan ini narudo kanana ang piot kayo na puntahan. Unsa ba gyud kahulugan? Unsa ba nga mga leksyones nga ato ang makita niini? Kani sa uban ang mga estudyante sa uban, eskwela, kung malit ka na gani, siraduan na gani ang portahan, di na ka na makasunod. No? Labi na ka mga estudyante nga late. Late kayo nga mo tunga sa eskwelahan. Pero kung tanaw po nimo ang pagsirado sa portahan kung naapoy rason nga nung isiratan, so maka-serve po siyang purpose kay nga naman, makadisiplina kaya. Labi na sa mga estudyante na kananaan dugay mo tunga, galaroy-laroy pa, masarapit. Pataw po kita mga dagko na kung siratan ta sa puntahan kung sa may pagpasapit ini. Siguro sa atong pagkapasinundan. What to ta sa Ebanghelyo? In verse 22, nagaingon, miadto si Jesus sa kalungsuran ug sa kabalangayan na nanudlo siya, mipadulong siya sa Jerusalem. May nangutana sa iya, Ginoo, tinuod ba napipila lang ang maluwas? Tinuo ba nga gamay ra ang maluwas? No? Nga nagikan siya sa kanang Galilea ug paingon siya sa Jerusalem mao ning panahon nga gipatay na si John the Baptist o pagibalo niya ni biyahe siya sa Jerusalem para pag kanana ang tubos or pagpadayon sa misyon, no? Ngani brothers and sisters, sa iya pong pagpanaw uban niya mga disipulo, iya pong kanang gihimo nga during sa iyang pagpanaw paingon sa Jerusalem, nanudlo po siya. Uban sa mga tao nga kanana ang nagsunod kanina kanunay, kay unsa may ilang sa tuyo, pagkaon, pag-ayo sa mga masakiton, no? O ang iyang pagpanudlo, ilang paminawon. So brothers and sisters, kani nga panahon na nanudlo siya, nagpanaw siya, o naay nangutana, gamay ra ba? Or tinuod ba? Nga jutay ra? O pipila na ang maluwas? No? So, brothers and sisters, kani atong makuan kani, na ang ato kani ang usab tubag, no? Ngani si Jesus wala mo tubag nini. Kay unsa man nagitubag ni Jesus? Kung ato ka sa verse 24, no? May tubag si Jesus. Buhat sa kutob sa imong mahimo sa pagsunod sa higpit nga pultahan. Sultihan ikaw nga daghan ang musulay sa pagsunod ug dili makahimo ini. Kung makabangon ang tag-iya sa balay o matrangkahan niya ang pultahan, magbarog ka na lang sa gawas, no? Mo tuktok
sa pultahan sa pagtawag, Ginoo, aplihi ini. Mutubag siya, wala ko masayod kung diin mo gikan. Brothers and sisters, ang tubag ni Jesus diay na musulay kutob, buhaton kutob sa atong mahimo sa pagsulod sa higpit nga pultahan. Buhaton kuno sa atong mahimo pagsulod ini higpit nga pultahan. Kung sa may pasabot ini higpit nga pultahan. Brothers and sisters, kung ngayon ka nga ang pasabot ni Jesus ini pultahan mo ang ato ang kinabuhi, ang matang sa atong kinabuhi, ang ato ang panginabuhi nan, brothers and sisters, higpit yung kaayo, kuyo ka. Isip ko sa Kristiyanos ng panahon na. No? Higpit yung kaayo. Kay ngani ingon si Jesus, kung gusto ka nga mabalaanon, kung gusto ka nga imong kinabuhi, kamahimutan sa Ginoo. Kung gusto ka mahinangit dito sa gingharian sa Ginoo, ingon siya nga, imong isalikwa, imong kauglingon, pasano nimo imong cross o sunod kang Jesus. Kisa may lain na po sundod para makasunod kita sa higpit nga pultahan. Si Jesus naman yun. So nagpasapot na ini nga atong tumanon ang sugo sa Ginoo sa ato ang kinabuhi, ang atong yung maguman, ang atong yung masinati is higpit yung kaayo. No? Naagi pagsulay, naagi ang ato ang kalisod. Naagi, brothers and sisters, ang kanang pag-antos. No? You have to deny yourself, take up your cross, and follow Jesus. So mao gina ang higpit nga kanana ang kinabuhi nga po ang sundod. Kaya nga naman, sultihan ta mo o sultihan tikaw nga daghan ang musulay pagsulod o dili makahimo. Of course, daghan kayo ang musulay ini. Daghan kayo ang naninguha po ilahang sundon ang ginahatag ka nato sa Ginoo nga mo'y atong sundon para kita mabalaanon, para kita mapahimutan sa Ginoo. Ba't ang ubang dili makalahutay, brothers and sisters? Dili sila makalahutay. Kung makabangon ang tag-iya sa balay o matangkahan niya ang pultahan, magbarog ka sa gawas, mutok-tok sa pultahan sa pagtawag, Ginoo, aplihi mi, mutubag siya, wala ko masayod o diin gikan. Tanawa ha? Unsay atong buhaton, later on, manoktok kita sa pultahan o magpaabri kita. Kung sa may gulagway sa Ginoo nini panahon na, brothers and sisters, mo man yung katapusan paghukom sa Ginoo. Mo man ang ihang kanana ang katapusan pag-anhi sa iyang second coming. Mo man ang panahon nga siya, brothers and sisters, moabli na sa iyang katauhan o kita ipadayon na dito sa kinaharian sa langit. Ba't katong wala makabuhat sa higpit kayong nga puntahan nga pag-agian nato, atong pag-antusan, ato ang pag-tuiron ang ato ang kinabuhi, ato ang pag-barugan ang ato ang kinabuhi, bisan tuod o lisod sa ato ang palibot. Daghan kayong pagsulay, daghan kayong tentasyon, daghan kayong mga binuang, wala kita magpadala. Kita ablihan sa Ginoo. Apan, kung wala na ito mabuhat, dili kayo kita ablihan. Ingnon to kata sa Ginoo nga, asa ba ka mo gikan? Wala ko kaila kanini. No? Verse 26, unya, muingon ka,
Nangaon ni og nag-inom uban kanimo. Nandudlo ka sa amo ang kadalanan. Apan mutubag siya, wala ko lagi. Wala kung masayo diin ka mo gikan. Pahilayo mo nako kamong mga dautan. Sa in English pa ni, kamong mga daotang binuhatan or you evil doers. So mas grabe ang in English, no? Unya miingon sila, no? Tubag katong wala abli, tinuktok, Lord. Nangaon baya ta? Nag-inom baya ta? Uban baya ka? Nanudlo baya ka sa amo ang kadalanan? Sumora na karon. Manudya ka sa Ginoo, Lord, naghatag ba akong dako sa simbahan? Lord, nag-sponsor ba ako sa mga pari? Lord, kanana ang nagpakaon ba ako sa mga kanang kabus? Nagpakaon ba ako sa inyo? Nangaon ba ta? Nag-inom ba ta? Kanana ang uban-uman ba kita, Lord? Kay naa ba ko apil sa mga seminar sa parehang convention, conference. Lord God, naabi ako kanunay kay ako biya ang dako na tapang nagtapang po sa simbahan. So brothers and sisters, disgrasya gyud kay wa mo gyud kaila ang Ginoo sa inyo. Disgrasya gayon kay giunsa man nimo pagtapang, giunsa man nimo pag-ila, giunsa man nimo nga ikaw naadha nagtrabaho o nagserbisyo sa ato ang simbahan o nagtapang diha sa katawhan nga naglisod. Yun sa man. Basin baya kung sobra na nimo ang imong gihatan? Basin baya kung dili kinasingkasin imo gihatan? Basin baya kung napugos na ka? Basin baya tungod lang sa pasundayag para lang mapablis ang imong hanggalan, para lang ikaw mo sikat, brothers and sisters. Wala gyud sa kinailadman sa iyong kasing-kasing ang imong pagtuhat. O nakita ka na sa Ginoo na pasundayag lang ang imong ginoo. Muna imo siya, wala ko kaila sa imo. Wala ka katabang sa ako. Wala ka makabuhat niini sa akong simbahan, sa akong gingharian. Munang wala ko masayod. Asa gikan? Asa man ka? Taga-asa man ka? No? O niingon siya, pahilayo ka na ako. Ikaw, mga dautan ng mga tao, pahilayo ka na ako. So brothers and sisters sa may tabuhin, impirno ka na yun. O kung sa'yo may tabo, ka-impirno naman kini. Isya mo, hilak mo, o magkakot sa ngipon. Ini kakita ninyo ni Abraham o ni Jacob o sa tanang propeta sunod sa gingharian sa Diyos. O kamo mismo magpabilin sa gawas. Igo lang taon ta maglaway, igo lang taon ta makakita o nag-unsa na sila ang katong mga tao nga nahilang. No? Kanang separation sa langit o sa impyerno, dako nga abis pangpang ug lawom kayo o dili ka makatabok sa pikas, igo na nimo makita kuno ang uban tao nakaila nimo nga nahilang ug ikaw diri kana na impyerno. Makita nimo si Abraham, si Jacob, o mga propeta. Katong mga propeta o mga lideres nato sa una nga sila mismo ang nagdala ka nato dito sa Ginoo. Makita nimo nga malipayon kaayo sila, brothers and sisters. Unya ang uban manglingkod sa kananan. Mo ni ang nahitabo ang katukunong uban nga ang katong uban na nasa gawas nanindog na lang tuwa na sa impyerno, nagkagot ang ngipon.
tuwa na sa impyerno, nagantos sa kalayo nga ka init kaayo. Ang kalayo mo sa impyerno, brothers and sisters, dili lang init nga diha sa imong unod nga nasunog. Kainit kuno nga diha sa imong bukog. Dito sa imong bukog, kinauyukan sa imong bukog, imong kapatid ang kainit. Brothers and sisters. Muna sa verse 29, katukong na langit ang uban ng lingkod sa kananan sa gingharian sa Dios. Katawhan nga nagikan sa kasidlakan, sa kasadpan, sa amihanan, ug sa habagatan. Ang naulahi, mahiuna. Ang nahiuna, maulahi. So asa kuno, gikan tibuok sulok, tibuok na bahin sa kalibutan. No? Nagtipon dito o sila mismo ginbitar sa Ginoo aron magkaon, magsalo-salo sa usa ka bangkiti, usa ka celebration ni brothers and sisters. Daw wala ta diha, no? O yun siya nga ang nasa naulahi mahiuna ug ang nahiuna maulahi. Unsa may buto-sabot ini. So dili ta kumpiyansa na kita mo'y nauna karon diri. Maayo gyud nato nga naa sa ato ang eksakto nga kanang panginabuhi, eksakto nga kanang mga batasan. Nauna ta, nahimot ang Ginoo kanato. But wala makalahutay. Ingon bitaw si Jesus na wala makalahutay ang uban nga gitinguha magbuhat sa ingon, no? Maningkamot magbuhat sa ingon para mosunod kang Kristo, but wala nila makalahutay o sila mismo na kananapakyas, maulahi na sila, maimpyerno na sila. Katong uban nagbasol, naghinonsol, o nakita nila, labi na makadungog sila nining Ebanghelyo, nakita nila na unsa man day ang silot sa ilahang pagka kanana mapasagaron sa ilang kinabuhi na ulahi sila karon, but nauna na sila o pag-apil sa bangkiti sa Ginoo diyan sa langit. O brothers and sisters, pwede gyapon nato atong pamalandungan nga katong nauna na, kitang nauna na, naay atong buhaton. Otherwise, mo backslide ta. Otherwise, kita mismo, dili nato malahutay ang kinabuhi. Kaya wala kita ibuhat. Wala kita magtabang sa uban. Katong nauna na, nakaamgo na kita sa kinabuhing Diyos nun. Atong tabangan tong wala makadungog sa maayong balita. Kung saan na itong pagtabang, kay sila wa manggid sila kadungog. Wa manggid sila igo na kapagkaagan na o sunod kang Kristo. Atong ipakita ang tanan. Ihatag nato tanan ng pamaagi para sila makakita o makasunod kang Kristo. Magpaubos din kita tanan. Magpaubos kita sa ato ang kanana pag-amuma kanila, kanana ang kabig sa kanila para sila maka abli sa ilang paglingon o sila masunod kay Kristo. Okay, mo nang kita nga nauna magpaubos, magpaulahi ta kanunay, mahimo kita modelo, mahimo kita ihimplo kanila nga kita naulahi, kita nagpaubos. Ang simbahan nagpaubos din kanunay para sa paghatag o kahigayunan sa mga kabus na sila po makaanggo sa kinabuhing dayon ni Kristo nga mao'y namuno diha sa atong simbahan. So brothers and sisters, katong naulahi kay sila man atong giserbisyuhan, sila na karon ang mauna. No? Sila na ang mauna, sila na ang maluwas kung una kay kita nagserbisyo. Nagpadayon sa atong serbisyo o sila po mismo. Later on, mutabang po sa ato nga sila po maulahay na po kay ilang tabangan ang ilang mga katao
pareha ka nato nga kita nahimo nila kanang sumdanan ug daghan gayud ang maluwas, brothers and sisters. Motong sa unahan nangutana ang usa ka tawo, pipila ra ba kabuk ang maluwas, Ginoo? No? Pipila ra ba? Gamay ra ba ang maluwas? Kani nga kananang panultihon sa verse 30 nga ang nauna magpaulahi ug ang ulahi mapauna na. Brothers and sisters, daghan gayod ang maluwas. Munang hagiton ko kamo, brothers and sisters, ug nauna man gani kita, mutabang kita sa pag-evangelize, mutabang kita sa pagkabig sa mga tao na wala makailan ang Jesus. Wala makadungog sa gingharian dayon, sa kinabuhing dayon, sa kaluwasan sa atong kinabuhi. Brothers and sisters, ang atong tanan. Salamat kayo ug may gabi sa tanan. O maurang gihapon ang akong hangyo kaninyo magpadayon gihapon ta sa sunod nga semana sa ato ang light them with my word. O ayaw kalimot og like and subscribe o atagi po ang ato ang programa support. No? Ang Ginoo malipayon din ang Ginoo. O nining pamaagihan karon ngay panghiyo o diskutan na magpaubos kay kita, mutabang kay kita sa nagkinahanglan. Labi na kaming programa nga nagkinahanglan kayo sa inyong ang pagka manggihan ako ang imumura ang upalos kayo. Brothers and sisters, maunagin mo dito sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo.